matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, pitsa 2 ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nolebi ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, wanted person na dakpan nakuhaan pagyud og droga. Babae gipatay sulod sa boutique shop sa Barangay Akmak. Sports Complex Bag-ong City Hall planong itukod sa ikaduhang termino ni Mayor Xiao. Konsyal Direk Xiao planong idoso ang digital nomad tourism sa Iligan. Senador JV Ejercito mipasalig nga mohatag og mga ekipo sa pampublikong hospital dinhi sa Iligan. Pagtungha sa mga estudyante sa kolehiyo, gusto nga kuhaan sa senador og usa ka tuig. Bureau of Immigration ug Pagcor mipirma og kasabutan aron mapadali ang pagpadeport sa mga pogo workers. Sa balita sa gawa sa nasod, usa ka Holocaust survivor namatay sa Iranian missile strike. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka suspek ni angkon sa pagpatay sa usa ka pastor sa Arizona. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, may pahigayon og operasyon ang mga operatiba sa Police sa Station 2 dito sa Purok 7, Barangay Buron, sakop ning Dakbayan Siligan, human makadawat og sumbong nga adunay wanted person sa nasong dapit. Naabta nila ang wanted person sa aktong pagtunol o gituang Cebu ngadto sa iyang parokyano. Sumala pa sa suspek nga gisugo ra siya sa pagbaligya sa maong Cebu. Nakuha gikan kaniya ang usa ka medium size nga pakete sa gituang Cebu. Walay ko kaluoy nga gipatay ang usa ka babae sulod mismo sa iyang gitrabahoan nga boutique shop sa Purok Dalia, Barangay Akmak, kasakop ning Dakbayan Siligan, Martes kagahapon, Hulyo 1, alas 12:40 sa udto. Nadawat sa kapulisan ang tawag gikan sa usa ka barangay kagawad nga nag-report sa naasoy nga pagpanunggab sa maong biktima. Sa paghidangat sa kapulisan, ilang nasaksihan ang lawas sa biktima nga nagbuyod sa salog, usa ka 37 anyos nga babae og lumulupyo sa Purok ka Anturium, Barangay Akmak, kun asa naligo kini sa iyang kaugalingong dugo. Sa inisyal nga investigasyon na diskubrihan sa katrabaho sa biktima ang nahitabo sa pag-abli sa butik adunay mga lama sa dugo sa salog o sa mga lingkuranan nagkadugo usab. Nagkurog kini sa kahadlok sa pagtanaw sa biktima nga ana sa opisina nga wala na kinabuhi. Nidali siya sa hangyo og tabang sa Barangay Kagawad ug maudayon ang nireport sa kapulisan. Sa kasamtangan, nagpahigayon pa og follow-up operasyon ang mga operatiba aron mailhan og madakpan ang suspitsado nga mao'y mihimo sa makalilisang nga krimen. Sumala pa ni Jules Verni Padilla, Chief of Staff ni Mayor Xiao, nga plano sa mayor nga pagtukod og usa ka sports complex. Nakita ni Mayor Xiao ang kalampusan sa mga batanon sa sports, ilabi na sa miaging palarong pambansa. Diin nakaangkon og 15 ka gold medals ang Iligan. Sumala pa ni Padilla, ang unang plano mao ang pagtukod og sports complex sa NEC area apan gikinahanglan pa kini nga susihon sa City Legal Office.
Ang ikaduha nga kapilian mao ang tinabangay sa LGO o sa Philippine Football Association nga konektado sa FIFA Federation International International de Football Association. Bag-o lang sila nga naghimo og benchmarking og ocular inspection sa Davao City nga gitambungan sa PFF President. Nagpadala usab si Mayor Siao og mga representante gikan sa LGU Iligan aron hisgutan og pagasugdan ang mga guidelines sa maong partnership. Samtang gibutyag ni Darwin Manubag ang City Administrator nga adunay plano nga magtukod og bagong City Hall sa likod sa daang City Hall. Dinhi ibutang ang mga departamento o division nga walay kaugalingong opisina. Dugang pa ni Manubag nga dili apektado ang daang City Hall kay kini himuong heritage sa property. Nang hinaot si Manubag nga masugda na ang master plan sa maong instruktura aron matun-an ang plano og masiguro ang pagpatuman ini sa dili madugay. Nagpahayag si Konsehal Derek Siao ang iyang tinguha nga pagpanguluhan ang Komitiba sa Information, Communication and Technology ICT sa ika-19 nga sangguniang panlungsod sa Iligan. Plano ni Konsehal Siao nga ipatuman sa Iligan ang digital nomad tourism, usa ka pamaagi sa kung nagtugot nga mga profesional nga gitawag og digital nomads sa pagtrabaho bisan asa sama sa mga dapit nga adunay transaksyon sama sa mga baybayon, mga cafe o co-working spaces, samtang nag-explore sa nagkadaiyang kultura og mga lugar. Kini nga pamaagi makapauswag sa turismo, ekonomiya. Gawas pa sa ICT Committee, gitanyag usab kaniya ang mga komitiba sa infrastructure o social services. May pasalig si Senador JV Ejercito nga mutabang sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao, labi na sa pagpalambo sa healthcare program sa syudad nga usa-usab kaadbokasya sa senador. Gibutyag ni Senador Ejercito nga andam siya nga mutagana og mga medikal nga ekipo alang sa pampublikong tambalanan sa syudad. Isip pasalamat sa suporta nga nadawat niya gikan sa mga Iliganon sa miaging 2022 nga national election. Sumala pa sa senador nga wala siya magdahom sa kusog nga suporta ka independent candidate lang siya sa maong eleksyon apan nakaabot gihapon siya sa top 7 sa Iligan. Si Senador Ejercito maoy dinapit nga bisita sa inaugurasyon sa oath-taking ceremony sa mga napiling opisyal sa baguhay lamang eleksyon. Siya usab ang nagpasiugda sa oath-taking ni Mayor Siao, samtang si Bros Culiao, Regional Director sa DILG Region 10, ang nag-deliver sa charging of duties alang sa amahaning syudad. Nagpasaka si Senate Committee on Basic Education na Chairman Senador Sherwin Gatchalian og balaodnon aron kuhaan og usa ka tuig ang pagtungha sa mga estudyante sa kolehiyo. Gikan sa 4 ka tuig gusto ni Gatchalian nga himuon na lamang kini nga 3 ka tuig. Pagpatinaw pa sa senador nga mosulod ang estudyante sa kolehiyo sa major subject nga gilayong tun-an ini, samtang ibutang usab sa senior high school ang general subjects. Dugang pa ni Gatchalian nga ang nasong sistema mao ang gipatuman sa lain-laing nasod sa kalibutan sama sa United Kingdom, Canada ug Australia. Tumong usab sumala pa niya nga pagpakunhod sa tuig sa kolehiyo kini aron malikayan ang pagsubli sa mga kurso ug maka-focus ang mga bata sa ilahang specification kon specialization. Kinahanglan usab nga iprioridad ang pagtudlo sa mga soft skills sa mga magtutunga sa senior high school. Lakip na nini ang critical thinking, communication, problem solving, socio-emotional skills, creativity o collaboration. May pirma o kasabutan ang Bureau of Immigration ug Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR aron na mapaspasan ang deportation sa mga Philippine Offshore Gaming Operations Workers nga ania sa nasod. Tumong sa gipirmahang Memorandum of Agreement o MOA nga makapalig-on sa asiste sa pagsuporta sa pagpadali
nga mapadeport ang mga illegal nga banyagang trabahador nga nalambigit sa Pogo. Gipanguluhan kini mismo nila ni PAGCOR Chairman ug Chief Executive Officer Alejandro Tinco o Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado isip mga principal sponsors sa ilalom sa kasabutan. Gilaumang maghatag kini og tabang ang PAGCOR og 50 milyones pesos sa BI nga makagahin alang sa deportation sa mga illegal foreign Pogo workers. Busa tungod ini gipahayag ni BI Commissioner Joel Anthony Viado ang iyaang pagpasalamat sa PAGCOR sa aktibong pagsuporta sa ilang ahensya. Dugang paniya nga ang naasoyng lakang ang nagpamatuod sa wall of government approach sa pagtubag sa kagamhanan sa mga hulga sa national security. Busa gipasigarbo usab ni Viado nga ang gipirmahang kasabutan sa ahensya kasang katambayayong ang PAGCOR usa ka konkretong lakang aron masulbad ang isyu may kalabutan sa illegal nga operasyon sa Pogo dinhi sa nasod. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gikumpirmar nga namatay ang kanhi Holocaust survivor nga si Evit Smilovich, 95 anyos, tungod sa niadtong Iranian missile strike sa dakbayan sa Pita Tikva sa nasod sa Israel. Gikasubo sa tibok dakbayan ang kamatayon sa nasod Holocaust survivor, hinungdan nga naghatag kini og emotional og financial nga suporta ang mayor og ang mga katawhan. Ang nasod Holocaust survivor namatay nga sa iya ang namatan ang iyahang 3 ka apo og 4 ka apo sa tuhod. Isa si Smilovich sa 24 ka mga namatay nga Israeli sa mga missile strike gikan sa Iran. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, niangkon ang usa ka lalaki sa pagpatay niya sa usa ka 76 anyos nga pastor sa Arizona human sa pagdala niya sa mga katawhan ngadto sa sayop nga doktrina. Sumala pa sa suspek nga gipatay niya ang naasong pastor human nga naghatag kini og sayop nga doktrina ilabi na kang Hesus nga usa ka mini nga Ginoo. Dugang pa niya nga wala siya nagmahay sa pagpatay sa nasong pastor. Ang nasong suspek usa ka extreme sionist nga adunay kanhi kaso sa ngadto sa pagpangabuso sa mga kababayenan, pagpangawat og bank fraud. O karon sa kalihukan sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang low pressure area base sa pagbadabada sa pag-asa ana kini mahimutang sa 200 kilometros sa east-northeast of Kasiguran, Aurora. Samtang ang hanging habagat padayon makaapektar sa Central Luzon, sa Northern Luzon, Visayas ug inguman dinhi sa Mindanao. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Nueva Ecija, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas ug ubang bahin sa Central Luzon ug ubang bahin sa nasod ang makatagamtang paghapon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, epekto kini sa extension sa low pressure area ug sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:31 ug mosawop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitzan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat ug moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.